Walay kapuslanan ang kinabuhi. Kun mahigugmaon ka sa salapi, dili kagayod matagbaw ni ini. Kun mangandoy ka nga madato, dili gayod nimo mabatunan ang tanan nga imong gitinguha. Wala kini kapuslanan. Kun magdugang ang imong kadato, magkadaghan usab ang imong pakanon. Ang imurang maangkon, mao ang kasayuran nga dato ka. Ang usa ka trabahador, mahimo nga walay igong pagkaon. Apan, mahinanok siya inig kagabii. Ang dato, daghan kaayog kabtangan, apan dili siya makatulog tungod sa kabalaka. Aduna pa'y makalilisang nga butang nga akong nakita dinhi ni ining kalibutana. Ang tao magtigom og salapi tagana sa panahon nga magkinahanglan sila ni ini. Ug unya mawala lamang kini sa walay hinungdang patigayon. Hangtod nga wala na hinuon sila'y ikabilin sa ilang mga anak. Mubiya kita ni ining kalibutana nga walay dala. Sama nga sa atong pagkahimugso, wala kita'y dala. Wala gayud kita'y madala sa tanantang hinaguan. Makalilisang kini. Mubiya kita sama sa atong pagkahimugso. Maghago kita pagdakop sa hangin ug unsa may atong makuha. Masinati gayud nato ang kinabuhing pait, puno sa kasubo, kabalaka, kasuko ug balatian. Kini ang akong nasayran. Ang labing maayo nga mahimo sa tao mao ang pagkaon ug pag-idom ug ang pagpahimulos sa iyang hinaguan. Sulod sa mubong kinabuhi nga gihatag sa Dios kaniya, kay mao kini ang iyang palad. Kun ang usa ka tawo hatagan sa Dios ug bahandi, angay siyang magpasalamat ug magpahimulos sa iyang hinaguan. Gasa kini sa Dios. Busa dili niya mabantayan ang pagpanglabay sa mga adlaw sa iyang kinabuhi. Kay gihimo man sa Dios nga magmalipayon siya kanunay. Namatikdan ko ni ining kalibutana, ang tao wala gayud hatagig kaangayan. Ang tao hatagan sa Dios ug bahandi, dungog, kabtangan ug satanan nga iyang gikinahanglan. Apan dili siya tugutan sa Dios sa pagpahimulos ni ini. Dumuduong hinuoy magpahimulos ni ini. Wala kini kapuslanan ug dili matarong. Ang usa ka tawo mahimong makabaton ug usa ka gatos ka anak ug taas kaayong kinabuhi. Apan bisan pag-unsa kataas kini kun wala siya'y kalipay. Ug dili siya pasidunggan sa dihang ilubong na siya. Maayo pang nakuha siya sa didto pa siya sa taguangkan sa iyang inahan. Walay kapuslanan ang iyang pagkahimugso. Ug mahanaw lamang siya sa kangit-ngit ug hikalimtan. Dili siya makakita sa kahayag sa adlaw ug masayod kun unsa ang kinabuhi. Apan makapahulay siya. Unsa pa kaha ang tao nga wala gayod makapahimulos sa kinabuhi? Bisan pag magpanuigon siya duha kalibo katuig, silang duha usaray padulngan. Magtrabaho ang tao aron makakaon, apan dili siya matagbaw. Unsa may kalainan sa maalamon ug buang-buang? Makaayo ba sa kabus ang pagkasayod kun unsaon pagsagubang ang kinabuhi? Wala kini kapuslanan. Sama kini sa pagdakop ug hangin, maayo pa nga matagbaw ka sa anaa kanimo kaysa mangandoy ka sa wala diha. Nasayra ng daan ang bisan unsang mahitabo,
ug nasayod kitang tanan nga ang tao dili makalalis sa gamhanan pa kay kaniya. Sa daghang sulti, daghan usab ang dili mapuslan ug wala kay maani niini. Unsaon man pagkasayod sa tao, unsay labing maayo alang kaniya, niining mubo ug walay kapuslanan nga kinabuhi. Kinabuhi nga mahanaw lamang sama sa anino, unsaon man pagkasayod sa tao, unsay mahitabo dinhi sa kalibutan, human siya mamatay.